Isimbiyo Rabin Iklis my God. Nanasad ta karon sa herbal ba nga lagundi. Mo na siya ang lagundi. Kini siya tambal ni siya sa kan ba kanang ubo ug sipon. Kini siya nga herbal na yang bulaklak lagundi. Kini siya tambal. Kining biyabas usab mo ni si panghunad. Kini dahon ini mo lagaan ni siya. Man ihunad niyo kanang masamad mo para dali sa maalon kan mabunol. Nya nalagaan niya kanang magwantan niyo kainit mo yung ihunad sa yung samad para dali maalim. Kini siya man kita og kahoy kinabuhi. Wala raon kini siya nga tambal. Kini siya nga kahoy. Ang bunga ini kung makaon mo na mga tuy-tuy pa, pino pa siya yung bunga. Kini laban na tambal po sa klaseng sakit, mughat ba, mughat. Kini laban na napag guyabano dagan na siya dala tambal sa tanang klaseng sakit usab. Mao ni siya kining banaba ko na siya wala po siya nga tambal dagan ni dala bisan sa kanang kuan UTI tambal po ni siya kini banaba dagan ni siya og dala tambal. Pwede ang dahon niyang gamiton, pwede sab kini yang gamot, pwede pud lawas niyang gamiton niya pag tambal. Daghan mo matambal go kanang walay kapalit herbal ramo kay pinakauna man jud nga gamit ato herbal man. Kini siya nga kuan nasa aboy po kini siya panalit gisulag sa tiyan sakit ang tiyan kana narihan ba ikabuhi kining dahon na ini kining aboy magkuha man yung habulubo ni iyong ibutang sa yang tiyan o kuto-kuto para dali siya maulian sa yang kabag ba masakit sa tiyan. Kini mo ni siya gamiton ninyo kining awoy nga kahoy. Daghang tambal ko na inyong diskubrihan jud ang palibot o mogamit ka kanang divine words nga tambal sa ubo sipon ka normal ra nga trangkaso. Ang divine words na niya is baklumam. Mo ni siya nga tambal sab sa kuan ba hilanat ubo sipon o hilanat. Mao gyapon paggamit niyo na 9 days before kinala na pagkaunon nyo dan adisir nyo sugon o kabalo jud mo firing kay kanang firing order of the 1 report to man ipagpaandar sa inyong gahom. Mo na isa nga inyong estudyuhan. Basta ako gisir lang sa nako nga nakaninyo ang gamay na ko nakatunan sa akong pagherbal sa pankinisya. Makakuan pala niya akong ipakita sa inyo ha. Apa na mga dagko jud katong gipangkuan ako sa laboratory. Mano yuto yung ularaw ni siyang tambal sa tanang klaseng sakit baletian. May abitan na present jud ko nga doon ako tambal nga na-discovery yung kalibutan na apan di man mutuon ako wala problema kay kasagaran madyo kinsa na sulti sa kamatuoran halos dilit niyo tuhuan og ako sab kinasikasig ra sab ako kay wa man na otro lagi ang kasulatan kaniadto kay kung kinsa instructor mo tutudlo kaniadto moro gyapon karon magtutudlo lang gyapon. Dagang salamat sa tanan labi sa Ginoong Dios Divine Master Bin Idrike Senior, Master King of all Kings, Master Member Ikli Junior, Divine Grand Master, Master Mamadon Ikli the First, Diyos Amar Rabin Iklio, Diyos Anak Rabin Iklio, Diyos Espiritu Rabin Iklio. Gikan kaniya to hantog karon mao man gyapon kamo. Dagang salamat yung pagsalig ngari kanako sa inyong guidance ug diktasyon. Kay kun dili tungod kaninyo wala ngari kanako mo kini kay-balo. Dagang salamat sa tanang nagpaluyo sa kadakong espirituhanon gikan sa langit usa ta apuang yutag inang yuta sa sanang siripil arkanginis adlaw bulan ug bitaw tanan nagabay ngari kanako sa kalibutan ng ipuang kalibutan ng himbutangan. Dagang salamat matag usa ngari. Thank you po ng marami.